Yo! Medyo maipit na putaan ni karon ba. Sugo ni Mads Lucy. Mamasol na po daw mi pre na siya maprito o paprito. Ay. Panindaw. May laki no. Sarap ito. Where are you? Don't run. Hello? Where are you? Nawaran man, bira. Waran, lupa. Nope. Nope. Panindaw. Tumindown. Puyo. Sino po niyo? Oo. Mas Lucy. Ay, di mo klaro Mas Lucy, no? Nga na Mas Lucy. Igmat ka ba? Kinain iniguyod, biraho na mo? Nope. So, palando na tamo yung klase, no? Medyo tapos na gamas palit. Tapaligin mo ito. Oh my God. Mas gamay ito ko apart. So, takalay. Ate, ulod-ulod pa. Okay pa, triling-triling ba? Dan tilapia. Grabe load-luhod no ko tuway kalaki ba makuha ng tilapia to. Na, kadna good size. Iklaki yo. Kuha na ito. Okay, but kuha ka na full grown nga ba? Ay, tubers ba? Timo sa tamang white laki no? Sige, murag. Out sa ta mga way laki kay mas si Mads Lucy. Foods ka diyan, white laki. Gusto sa papa pag pas mata. Tapi ikaw white laki ba no? Focus gyapon sa kon ba? Sige, tubon ba? Lagi no? Way laki. Laki. So yung mga white laki na balinta white laki kay medyo tinita. Makaya man walay ko isda pero ang init di gyud. Yo. Tada, yung kita kuha white laki. Laki niya po. Bye-bye ulit namin. No.
Kanoy. Kanan. Uy. Ito yung ini rin. Tudong! Boy kalaki.